Mayong buntag, kumusta? O karon na dirita no, sa Dalan Padulong sa may Paradise Garden Resort no, diring dapitas may Purok Size North Poblacion Maramag Bukidnon. Kung gikan ka sa Cagayan de Oro nya moagi kag Talakag naa siya no, diri sa tuong bahin no, tuong bahin na. So muni ang siyang gawas para nga dili mo malipat. So muni ang timalhanan. But kung mutanaw ka diri sa tuong nga bahin ay iyang kuan niya signage no nga Paradise Garden Spring Resort. Ug kung gikan pug ka dito sa may Sintros Maramag na siya diri sa wala no. So sige atong atoon ang kining maong dapit. Medyo upload no ang kining dalan. So ingon ani no ang Magyan hangtod gyud dito sa Tumoy dili gyud simentado ang dalan. So sundon lang ni straight ba ta no diko ay sa marag nalibog ta sige straight lang. Kung makabantay mo no ni ining nagsangar pod nga dalan pato ka na may lakraw na signage nga Paradise Garden Spring Resort and Restaurant. So straight lang. Arang-arang diri kay simentado ng dalan no dili pareha dito sa entrada. Simentado nang to but diri sa unahan balik na punta og rough road no. So pero okay ra magyapon ang dalan. Di man ingon nga maglisod. Although gamay gid noon siya. Muna pag nakay kasugat medyo lisod. Narabatay kasugat to be ato ding matik-matikon sa untang diskarte. Okay sige. Magpadaplin sa tadire sa unahan. Maparehan niyo natay kasugat oh. Padaplin sa tadire. Ipauna sa nato siya kay kusog sa badaga no. Okay. Pag-abot na to des unahan na po'y signage. So patsada lugar siya at least nga di po ta mawala babahala og first time kang makaanhi. Dire kay one very kining dalanan niyo. Nang sigurhon ta gining nga wa tay kasugat nga sakyanan. Pag-abot nimo din nga pawala lang ta. Okay to raw. Ang lakra sila hang gate og finally no nakaabot na gid ta. Welcome to Paradise.
kanunay kita nagtuo. Ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.